Sa pagkabanhaw mga igsuon o kining Dominguha gideklarar usab ni Saint Paul John II atong Santo Papa kani nga Divine Mercy Sunday. Tuod man kay dinhi mismo sa atong pagbasa gipakita sa Dios ang iyang kaluoy. Nagahulagway kini sa tiwa sa gugma sa Dios nga may padala sa iyang anak aron sa pagduwa sa katawhan ug ang mismo nga kaluoy na tao pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Diha sa atong Ebanghelyo atong nadungog ang nasentro nini mao si Tomas. Si Tomas, usa sa mga apostoles sa atong Ginoo. Ug sa diha nga baletian siya nga nakita nila ang Ginoo tungod kay lagi absent man ni si Tomas na makita nato unsay reaksyon ni Tomas pagsulti sa mga apostoles. Nakita na mong Ginoo. Unsa may ingon ni Tomas? Tumuo. Kana bitaw nga tumuo. Gawas kon makakita ako, aher ako motuo. Matud pa nila mga igsoon kining mga tao nga absinos bitaw sa meeting, mga reklamador. Mo pay musupak, mo pay musupir. Tinuod ba? Mao lagi. Absent man si Tomas. Ang atong pagka-absinos, muna na ang may tabo, nga musupak kita musupel. Karong panahon na mga igsuon, daghan mang mga Tomas ug Tomasa. Amot magsimba batos Tomas ug Tomasa ni apa? Bitaw, kana tagaan nato gusto nga kahulugan. Ug nakita nato ang kaluoy nga gipakita sa atong Ginoo. Kay kan Tomas, to see is to believe. Yes, tawhanon ka na. Si Tomas is very honest. Matinudanon siya. Iyang gibarugan. Ang gusto siya, makakita. Gayon. To see is to believe. Tawhanon. Apan ang Kristohanon nga pagtuo, once again I should say, dili to see is to believe. Believe in me and you will see. Believe in Christ and you will see. Tuo ni Kristo, makita mo. Mao na ang Kristohanong pagtuo. Tawhanon, to see is to believe. Kung mahulog ka na sa tuo-tuo, mga igsuon. Usa lang kasanglitanan, istorya gamay, mga igsuon. Doon ay usa ka tao, no? Acrobat siya, acrobatic. Serkador, maayos siya sa kaadlaw niya, may ato siya sa kalugar. Unya, gusto niya ipakita iyang abilidad. Mingon rin siya nga, kamo mga tao, mutuo ba mo nga, ako makalatay na ng alambre, nga akong ihikot karon yang gikan na ng lubi, paingon, pikas lubi. Distansya gamay. Mingon na yun ang kwan. Mutuo ba mo? Nga ako makalatay. Unsay sultis mga tao. Mutuo lang mi, kung makakita na gyud mi. Nimo nga mulatay diha. Sige. Tungkol kay dumay abilidad, milatay siya sa alambre, pikas lubi, pantos pikas, balik na sad. Unya dahin mingon dahin siya, tuo na mo. Tuo na mi, kaya nakakita na mi. Kanimo, na milatay gayon. Ingon dahin tong sirkador. Nan, karong kay mo tuo na mo. Kinsa kaninyo akong pasaanon mo, balik may naglatay diha. Mingon tayo, mahulog pa mi diha. Na muna mag-ison, tuo-tuo. Daghang kitag tuo-tuo karon. Wa na to tumana. Sa pulong lang, wala diha sa buhat. Ug mao kini karon ang kahimtang ni Tomas. Tunood, ipakita niyang pagduha-duha. Apan sa dihang nakita niya, unsay iyang sulti. Ginoo ko, o Diyos ko. Ug kana nga pulong gipakamatyan ni Tomas. Wa na siya magduha-duha. Kay mismo siya saksi sa tanan. So giyon sa man
pagpakita sa atong Ginoo. Wala mo batikos ang atong Ginoo kang Tomas. Wala sa inya, ikaw Tomas, gahi ka kay ulo. Tanawa. Ali, didi. Wala niya batikusa. Wala niya sada. He did not blame si Tomas. Wala niya. Ang ato dayon ka ng mga tao nga matuod, atong batikuson. Gahi kagig ulo, di kagig mutuo. Pero ang kaluoy ni Kristo yang ipakita diha siyang pulong. Dali, tanawa. Ika pa ang mga samana. Wa niya matud pa dauta, batikusa si Tomas. Sa iyang dakong kaluoy yang ipakita. Tomas, o mingon dahil si Tomas, Ginoo ko o Diyos ko, o kana gipakamatyan ni Tomas nga pulong. O dayon alang kanatong wala makakita, mao kining bililhon nga pulong nga iyang gilitok alang kanatong. Mituo ka ba Tomas kay nakakita kanako apan bulahan katong wala makakita apan mituo. Kita, wa ta makakita sa Ginoo. Wa ta makahikap sa mga samad, apan mituo kita. Ug unsa man ang bunga sa maong pagtuo, makita diha sa balaan o Diyos nung kaluoy. Asa? Unang pagbasa. Unang pagbasa. Diha atong nadungog ang unang Kristohanong katilingban kaniadto nga nagapuyo mga byuda, ilo, kabus. Matud pa, diha sa unang pagbasa, why nakulang kanila? Why nakulang kanila? Kay ang tanan katawhan, nag-iyahay man paghatag na itong nagakinahanglan. Ang dunay balay, ang dunay mga hayop, ilang gibaligya o gihatag sa apostolis o giapod-apod sa mga apostolis katong nanginahanglan. Muna ang unang komunidad katilingban kaniadto. Gipakita nila ang maong kaluoy ngadto sa mga kabus, byuda, ilo. Tanan nga nagakinahanglan, wala gyud nakulang tungod kay bunga sa mga pagtuo ang Diyos noon man nga kaluoy. Na karon Divine Mercy Sunday. Natay mga igsoon karon nga matupan nagdebosyon sa Divine Mercy. Yes, maanindot, bulawanon kayo nga debosyon mga igsoon. Apan dili lang taman sa pulong buhata. Kung doon na mo'y pamphlet sa Divine Mercy, naadiha ang buhat sa kaluoy. Be merciful because your Father in heaven is merciful. Mato na. O diha atong mabasa duha kahulagway sa kaluoy. Corporal and spiritual. Lawasnon o kalagnon. Now, ginaingon man, the corporal works of mercy. Ako gining basahon mga igsoon kay base na ginong tumo lang ko. Niya kining pamphlet sa Divine Mercy. The corporal works of mercy, ang lawas nun, bodily. Sa ato pa, una, feed the hungry, give drink to the thirsty, clothe the naked, shelter the homeless, comfort the imprisoned, visit the sick, and bury the dead. Unsay pulong sa itong Ginoo? Tungod kay gibuhat mo kini sa labing ubos na kong igsuon, gibuhat mo kini kana. Gigutom ako, imo akong gipakaon. Giuhaw ako, imo akong gipainom. Hubo ako, imo akong bistihan. Nabilanggo ako, imo akong giduaw. Masakiton ako, imo akong gialimahan. These are works, corporal works of mercy. Nga mismo ang atong misulti. Diya sa iyang pagsangyaw. Tungod kay imong gibuhat, dini kanako. Dini sa labing ubos kong igsoon, gibuhat mo di kini kanako. Unsa atong gibuhat ngadto sa atong isikataw, walay lain itong nagibuhatan kundi ang Ginoo. Now, the spiritual works of mercy, ang kalagnon. Matod pa,
admonish the sinner, tambagi ang makasala sa sala, instruct the uninformed, tudloi ang wala may balok, counsel the doubtful, atong pagtambag sa atong nagduha-duha, comfort the sorrowful, be patient with those in error, forgive offenses, and pray for the living and the dead. These are the spiritual works of mercy. Buhata. Aron mapakita nato nga atong gisaulog divine mercy, makita gayud diha sa buhat kumplito. So ikaduhang pagbasa ni San Pablo nga kung kita nahigugma sa Dios, mahigugma kita sa atong isikata. Buhata. So dinitingali ning hulagway mga igsoon, ang bunga sa pagkabanhaw sa atong Ginoo mao ang bunga sa nabag-ong tao diha sa grasya nga iyang nadawat. Ang atong kabaguhan, labi na nga kita nga wala makakita, magsugod diha sa atong pagbunyag. Nga kita na bunyagan, nadawat nato ang Kristohanong hiyas sa pagkapinunyagan. Ang atong pagkapari, pagkahari o pagkaprofeta. Ang atong pagkaprofeta, maong pagbarog sa kamatuuran. Ang atong pagkahari, maong atong pag-alagad. It's a humble service, a kingly service to serve the poor and those who are in need. Ug dayon ang atong pagkapari, mao atong paghalan sa mga bunga nga kita diha naningkamot na nibasog diha sa atong kaugalingon nga kita mahimo gayong hulagway sa Dios nun nga kaluoy diha sa atong kinabuhi. Divine mercy dili lang taman sa pulong kundi usab diha sa buhay. So hinaot pa unta nining atong pagsalong santos nga misa, matuhop unta kita nining grasya sa kaluoy sa atong Ginoo. Hinaot pa unta. Sa ngalan samahan sana kog sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manin. Nagatuwa